everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Sige na, ablihin na ng karton. Okay. Uy. Buda? Oh, Buda na. Maunya na ang imong isulob sa atong kasal sa pare. Mupasok ko ang simbahan nga magbuda? Yes. Wala akong gusto nga mitabo. Nga doon naging mugawas nga balita sa atong kasal. Og makita kayo nila nga nagusulob og Buda. Hala no? Kanindot ini mo ang Buda? Ops. Ayaw na isukod ha. Ha? Ano man? Di maayo nga masuhong ang atong kasal. Kuan magod, doon ay tinuhuan sa katiguangan nga kung isulob kuno nimo ang Buda, doon ay daotang may tabo sa kasal. O dili mahinayon. Kung mao na, gusto gid ikaw mahinayon ang atong kasal. Apil na sa akong plano karon. Kinahanglang mahibaw ang tanan gyud akong kaila kung kinsa ka. Ha? Imo ipahibaw ang ako tinuod nga pagkatao? Oh, kinahanglang mahibaw ang mga tao nga taga-isla ka og pobre ka. Og call girl. Dili tanan mo tuo nga call girl ka. Bisan si Mr. Ching. Ako nang nasultihan nga pobre ka. Og nahimo kang waitress sa unang panahon. Pero wa na magpasabot nga hugaw ka. Nga call girl ka. Og mituo ba siya? Wa na ko interes kung mutuo man siya o dili. Ang importante nga nakarason ako niya. Kung nganong gipakaslan ka. Og unsa man sa kuno imong girason? Kung nganong kipangasawa ko nimo. Ako siyang giingnan. Nga gipangasawa ta ka tungod kay kikugma ta ka. Og buutan ka. Yes, muna ako nagsulti niya. Kinanglang mamaka ko og maayo sa tubangan ni Mr. Cheng. Mao nga kinanglang makasalta. Aron imbitahon ako siya. Kinanglang magkakita mo pag-usap. Unya si Yvonne, dili ka tumagwald sa simbahan kung pakaslan ko nimo sa pare. Kung mag-wild siya, siya ray mauwaw. Sige. Pangitaa ang bayan ng Armando. Gusto kong mahibaw kung kinsa na siya. Kinahanglang mailhan ko ang tanang kabit ni Anang Lily. Sige. Bye. Taghan kiday kag nahimong customer, Lily. O kinahanglang mailhan ko sila tanan. Puslan man. Nga gipasakitan ko ni Arnel tungod ni mo, Lily. Gupton ko ang inyong kinabuhi. Bahala nagbiyaan ni Arnel ang among pagka-partner sa negosyo. Arnel, mura bayag haom kay sa kulawas kini maong Buda. Kinahanglang guwapa kay ka ng adlaw ha. Ha? Pagwapahon ko nimo, Arnel? Oh, o pahimusli ng adlaw. Kay ako kay ipasigarbo nga akong naasawa. Unya, mugwapag yung kakuha ng adlaw. Mugas tukog dako para lang mugwapa ka ng adlaw. Busa pangandam sa sunod natong pagpakasal sa simbahan. Kung mauna, kinahanglan makaatog ko sa simbahan na atunta mo kaslan si Lily. Nga naman. Gusto ko nga, ato ta dito magpakasal. Maayo kay nagkatugma nga itong una-una. Nga sa maong simbahan gihapon ta magpakasal. Mauligi nga ako ni atuon karong Domingo. Ipabuk og balik ang atong kasal. Okay.
Sige, katuog na. Duka na kay na mata ni mo, oh. Tupad na lang ako diri kay gitakigan pa ko. Hala ha, ubos na biya mo hilanat, ah. Lain na sa nanasod si Muna-una, no? Ikaw no? Hugaw rin kay kaguna-una eh. Gusto lang na ako nga ari ka diri sa kong tupad. Aron di ko masentro sa kabugnaw sa aircon. Gipanugnaw pa ko. Ha? Kita ka ng aircon ay. O lagi kita man. Oo. Uslan man nga giatiman ako nimo, ihurot na lang ang tanang diskarte nimo. Aron maulian kog dali. Aw, sige good. Pero na may unlan unta. Bida nimo eh. Ang imong kainit ang akong gikinangnan. Tawar ba eh. Gusto ay gugawin nga ang imong una-una sa kung pagpahigda nimo diri sa kama. Lagi. Sige na. Mm. Tupad na diri. Sige, lagli-lagi. O lagi, sa mukha, uy. Alam ko kasuko. Hilantan kay kalimutan na. Kanataw ba hilantan, no? Di gyud na, may maning ka. Kay mabughat yag ka. Bida gidi mo eh. Ikaw gyud makaingon sa kalabad sa kung kundi ka mo tuman og sugo. Higda na diri. O lagi, ikaw na masakitan nga isog kaayo. Demanding pa. Kapangisog mangyud ko nimo kay gahay kay kag Nariong homok. Bida gidi. Unsa man ka? Muhigda ka o magtabi na lang ta? Ay, muhigda na. Muhigda na, sir. Be, ino dito dapit sa bongbong. Ay, pagatubang na ako diri, be. Ay, Mutikig man sa taaning matugo, eh. ayog kadlok nga masangid ang akong bukton sa imong bukton. Di pa ka mumabdo sana. Hilom na, uy. Hiskot na sa daan na. Matuog na ta. Duka na ka. Okay. Ay, doon na pa di ko'y pangutana. Sana man sad na. Kang kinsa man ni Buddha. Sa imong kaluha, kag lili. Your city's almost sleeping. Wa naman diri sa kong tupad si Arnel. Ang Buddha, napaghihapon sa sofa. Wa pa mapilog balik sa karton. Laoy, kung nananipo sunog balik ang Buddha ni Lily. Pero, maarang kanina ako. Ada, ano nga kung manang hatagag ibog aton, eh? Kinkasal-kasal ang magiging amo. Ay, lisod lang kayo maging artista ko, eh. Nga nalipay ko sa kong kasal nga dili tinuod. Nga dili tinuod niya till death do us part. Kalagot. Ay. Hello? Kumusta na ang call, girl? Yvonne? Oh, ako, Lily. Kasayo sa buntag, day. Imo di ko sugaton, ani? Ngano nawag man ka? Busy na ba gusto kong pagatiman sa kumbana? Luod kayo kang paminawon. Luod kayong pamation nga mo angko ni Arnel nga imong bana. Wa kay angay, Lily. Nga naman day, Yvonne. Ikaw, mas angayan day ka nga may asawa ni Arnel? Of course! Tungod kay limpyo ko. Wa ko'y sakit nga mananakod. Nga naman day ko. May sakit ba kung maninakod? Wa man tingali, Yvonne. Sama ni mo, limpyo ko. Og mas limpyog dagan akong utok kay nimo. Ayaw paghuna-huna nga magpabilin ka diha sa imong nahimutangan, Lily. Ah, sige, balik. Magpabilin ko diri, Yvonne. May namay baw ka, ana. Tungod kay mas musamot kaligo na nga mo pa nag-uban ni Arnel. Kay pakaslan ko niya sa simbahan. Unsa? Muna, i-congrats ko, be. Bisa magunsa pa ka, wala kay chance ka mailugi ka na ako si Arnel. Mamatay na lang ka, nga dili mo siya maangko, no? Mura kag iro nga nagpagot sa buwan. Sige, marato, bye. Ta, kagingyo ka maldita ka. Ay, mo ni kiingon, matirang matibay. Sa muka ni cellphone na ka, oy. Hello? Dalia, Lili? gusto na ko magpipaw ni mo. Nagkaroon Domingo. Gawas nun ko magalagaw. May kun mo na. Sige, magkita ta karong Domingo sa simbahan. Nga dito unta mo kaslon si Arnel. Unsa?
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!